Iya ba? Padulong ko diri nga. Dagom kay no. Pag umadagom, uwan, pating uwan na. Nagpaabot mo uwan. Totoo ni uwan jud niya. Katong na ako ni balita tong sa man wala po ba nga. Ay, katong Tong lumpos. tuyok ba nga. So Lumpos, nahangin na eh. siya tong tuyok. Lumpos, lumpos. Ako kayo. Mo ba? Di ka kaya balita na. May radyo diha. Niya. Mina ako. Gusto mo, buhat umabot diri. Sa pag-abot lang to naman layo. Abot to diri. Abot mo diri. Mas bintahan lang gamay. Papa, sige na yun. Abot sa lupi ba? Abot ko na lupi, wala na. Yatay na. Hindi pa yato. Oo. Okay ba kung ano? Pahambog sa gana yung mangguan. Oh. Kinuo na. Bago na ko ng palit? Di mo sa ka nakaigo sa nanang. Di mo Ako na buwan. siyang gistudyuhangin ako siya, makuha ako siya ba? On the spot ba? Kuning, pag-ilin ako nagamit to. Bob, tiyog ka niya, amang guro ni, ano ni? Mani, ano ta na ron? Kung tiyog siya, mas mayo kayo para testingan gina to ba? Uy, pa rin matistingin. Palit na gagawa. Matistingan gina, namatay. Matay mo ginawa niyo. Klaro, anong kuhan na. Boom, tiyog ba ka na no? Matistingin lang. Mabuto rin. Kabaw ka mo, asistira ni. Ato ng suyan ron. Sige, Ato ng suyan. maipod kay. Matistingan na to ba? Katakantahan. Boom, kakam, sayaw ka. Sayaw Sayaw ba? Sayaw. Sika na to ba? Kapoy, kanta eh. Sabi ganahan ng mga music ka ng disco ba? Busbudot ba? Abulos? Yeah, kamari ka na. Iba naman siya. Nyay! Magtikitin ikog mo na. Pinsa, ano mo? Iba na kamay. Mura kagwati nga napuntan sa ikog ba? Di pa ginawa. Tingnan. Kaya ito ba? Kita naman duwa din siya. Kabantay naman ko ano. Perbinte ko nga, kita lagi mag-present to ha. Hindi, galain mo panahon din. Lagi? Ambos lagag. Nay mo sa agron diri, malingaw kita. Sa mamatay estudyante pa kita lagi ka ng Kita most yung may- punctual ba? Kita rin po may present. Punctual. Sa buwang lingaw ay. Laay kayo. May nato ng liyaan ta na yung bapol so. Buto, waruan pa yun, palibot to. Samot kabingaw. Panahon eh. Kita. Bakit? Oh! Oh! Alap mo to? Lap! Aray! Aray! Ano yun, hinaan siya? Aray! Sige, so. Abot lagi lagi. Sudri kay. Isam lagi ka. Lap! Es puti nga raw. Yan, nag-spatos. Nag-spatos. Yoy! Hindi ka ron. Pre. Puti, may asam ka. May udto. Ko lagi mamista lagi may lagi. Yoy! Mista mo? Mamista mi ni Mista! tuyog mi tuntut aton niyo wa. Oh. Mamista lagi may lagi nya. Mao ka nagpa-sporting joke makita ta nga to. Yamat ka. Di may pwede ka kuyog. 16 ba 16. Di may pwede ka kuyog na. Oh, pwede ko pero Ay, Punta ilis. ano, wait, ilis eh. O, patiligo ba? Samot? Asa mo mamista sad? ato lagi may mista sa kanang ano sa may kaputaw ni bukid sa Kanturatoy. Sa? Tuluan ay. Kaputo niya, bukis katuratoy. May bukid dia nga. Kuan. Ato mo mista ito? Lagi ito. Daghang kang design pre. Tali Di size ko no. Murag bugas. Libero 14, libero di size ha. Di size news nga. Aw! Yes, anyos na eh. Mga baby girl ba? Dili sa pre. Ano ba? Design mga balot ba? Balot eh. Laro. Sabi Labi ko nga. kung kuan na. Balot Ikaw, dili ka ng di size ko. Ha? Pareha din. Dili ka di size. Mga ngam na Kapo tayo kung tonyo lagi kay ikaw mo gusto ba? Iagi ko ato ba niya. Ikaw sa kanang pre. Mamista ta. Ano ba? Iagi ko sa ila. Ikaw sa pre, mamista ta. Yari mo magabot din eh. Oh, ngari sabot ngari makabot sa payag kay. May say Lamitig ko ay yun, out na ano? to. Ano sa man nga. Lain ka panahon Di eh. pwede ka kuyog sad. At pwede ko nanugutan di nga. Tapas kanta. Lain ka panahon eh. Wala eh panahon to. Lagom sa. Ya mari to rin si Okay ra mo siguro pre. motorist to Ito niyo. nga malingaw ta ba? Pwede na sad. Apas lang ni. Oh. Naray. Pre. Oh, ano pre. ni? Pre. Sabot ning Anong ano ka mag-ilis nga iyong ka mamista ta? Mista ba? Ano ka mag-inis pigi na? Mista. Klaro daw ra ingon ka mamista ta. Iagi biya ko sa inyo ha. Dili, pre. Oh. Ako gina kuan ba nga? Mista? Mista salida ba? Wala ko ano yung kuan gud. Muli klaro sa. Hinapay. Sama nimo Kaya pa ako hinapay ka sa nakanana pa ko nga din. Kaway klaro. Klaro.
Sus, Wait lang, tawanay. Sugampa. Mista ba tayo sa lida? Mista rin sa leader eh. Nisulti pa silang duha nga mo kuyog ko pwede ta mo kuyog. O pagkilong na lang tayo sa lida, mista.